pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang Domingo sa Epipania sa Ginoo. Domingo sa pagpadayag sa pagkahari sa batang Hesus. Ang Epipania nagapasabot pagpadayag o revelation of the child Jesus as the King of all nations. Kiniusab ila nga mao ang Domingo sa tulo ka hari. Sa daang liturhikanhong kalendar sa simbahan, ang adlaw sa tulo ka hari nahulog sa Enero 6. Apan karon sa atong bag-ong liturhikanhong kalendar, ang pagsaulog sa tulo ka hari ginganlan na og Domingo sa Epipania o gihimo kini sa unang Domingo sulod sa bag-ong tuig. Diha sa atong ebanghelyo karon nga kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Mateo o Luhan 2:1 ngadto sa 12. May mga dumuduong nga nakakita sa dakong bituon og sila misubay niini, ilang gisunod ang dakong bituon og nagtuo sila nga ang maong bituon nagatudlo kanila kung asa na tao ang mahimong hari sa mga Hudiyo. Sila gikan sa sidlakan, sila mga dumuduong tulo ka hari, gusto silang moadto, gisubay nila ang bituon aron matultulan nila ang gisaad nga hari aron sila mudala sa ilang mga halad, ihatag kaniya og mosimba kaniya. Kining tulo ka hari wala man mahisgutan dinhi ang mga ngalan, pero atong naila sa ngalan Melchor, Gaspar og Baltasar. Unya ang mga gasa nga ilang gihatag, bulawan, insinso og mera. Ang gasa nga bulawan, gasa alang sa hari, ang insinso galamiton diha sa pagsimba, gamiton sa pari, o ang mera mao kini ang haplas para sa namatay, para sa pagpreserbar sa namatay. So ang ilang gibisitahan nga bata, ilan na daang gipadayag nga mao kini ang hari tungod sa bulawan nga halad. Usab siya mao mahimong labing dakong pari tungod sa insinso, og diha sa iyang kamatayon sa krus, og diha sa iyang paghatad sa iyang kaugalingon, nagasimbolo sa haplas nga mera aron pagpreserbar sa lawas sa namatay o pagbalsamar sa lawas nga namatay. Apan dili kini mao ang tagaan natog tumong dinhi ning maong basahon. Ang tagaan nato dinhi og tumong ang pagpamalandong nga kita usab sama sa tulo ka hari nagalakaw. Ang pagpadayag ni Jesus dili lamang pagpadayag limitado diha sa Jerusalem, apan ang iyang pagpadayag sa tibuok kalibutan. Gipadayag siya karon sa mga langyaw og ilang gipakita og gidawat sa dakong kalipay og pagtuo ang Mesiyas nga nagahigda sa pasungan. Mangutana kita sa atong kaugalingon, kita nga nagapanaw sama niining tulo ka mga dumuduong, unsa kahigasa nga atong ikahatag kang Hesus? O giunsa nato pagpadayag ang tinuod nga pag-anhi sa manunubos dinhi kanato, ang kahayag nga maoy nagdanag taliwala sa kangitngit. Si Jesus sa kabata nga natawo sa pasungan, apan giila o gidawat sa mga dumuduong nga mao ang hari o manluluwas, manunubos, ang Mesiya nga gisaad sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.